Naunta mga kalings, mga kanongs. Kain tayo. Uy. Salamat si Kalings. Sa sinugba. Sinugba. Tinawa, uy. Guys, mayong hapon guys. Salamat dahil sa nung Stevie nga iyat ang gipaunlakan ukan sa iyang imbitasyon. So kini nga Stevie, mga kanongs. Naay mga kalings. Yaw. So guys, musuba na mayroon sa ilang balay nga nagpasalamat mi sa vlogger ninong ang ilang balay di ay nautro. Salamat sa mga sponsor. Salamat tayo sa sponsor sa tanan. Sponsor ninong Stevie. Salamat dira sa inyong tanan. Salamat po guys sa inyong pagsubaybay. Oh, shout out ni Robin Padilla. Oh, ato si Robin. Shout out. Okay. Ato na mi, bye-bye. So guys, di na mi paingon, di na mi ni suba na mi sa bukid nila Parat. Magsugba mig kuan ron mga kanongs. Bangus, snack na mo bangus. Tapos inomig kuan kok. Oo. Kay kaabing kawawa yun. Kabi bukid man gyud ay ning ilag yun. Oy, shout out dahil sa akong pare nga very supportive sa among vlog di ay. Oy. Shout out yang Kulbonse. Thank you guys. Diyan nagimi sa balay nila Parat, guys. Abot gyud mi. Abot na may sumaon ni. Sumaon na ni. Mayong oddo. Nas parat dira. Sumaon ni nanay ni Parat, guys. Nga na disco. Oh, kana siya mga dalaga pa. Bandera ni nila. Oh. So, nila bandera dai. Ano na ikuti? Grabe oy. Dako na gyud kausaban ang ilang balay ni Ibing. Oh. Bangus. Salamat mga kanong sa sponsor ni Lingling TV. Thank you nung TV. Pagkaon siya sa among awa. Dapat kay kok. Napagikok. Nagdaan may kok nga duha yung kabog perting bagnawa yun. Oh. Okay. Magsugba sa ni, magsugba. Diba sa aming mga kanong? Ang problema lang nila ang pagkaon nila yun. Kay bago pa sila nananom. Karo murag di pa gyud ni dugay nananom. Kanusa pa ni? Mga pila pa gyud ni ka. Bana-bana na mga isa ka tuig. Daghang salamat Nong TV sa imong pag-imbita diri sa munting bahay ni Ibing. Nong TV, daghang kayong salamat. Ay, salamat tayo sa mga sponsor ni Nong TV nga di ana ang inyong kuan Oh, nakita na. Nakita na ang inyong sponsor ni Nong TV. Manghinaot mi nga daghan pa inyong matabangan, guys. Pinaagi sa among pag-vlog sa Nong TV. Daghan pa mi ma diskubrihan nga mga inga nila nga pa ng mga kuan, mga indigenous people. So daghang salamat, guys. What's up? Thank you Nong TV. Ang bangus mga kanongs. Kuan tinai mga kanongs. Ano si paghinlo? Nga unsa may shout out nimo sa Tag-iya? Shout out lang sa Tag-iya nga. Nanguha kog saging bisag dili ako pero daghan kayong salamat nga nakaabot mi diri sa imong yuta. Ya kinsa may Tag-iya ni? Si Parat, Ang Tag-iya yun sa yuta. si Sunny Garcia. O na guys, oh. Naisaging pero mga napura kaya po guys. Wag sobrang kanihit. Wag yung ilain. Labi. Sa sobrang hirap ng buhay. Kaon na lang tagsaging. Kaya wa na di mahimo. Ambot lang, huwag di pa po nibugtok. Sus gamaya ra man pudi ay. Okay guys. Kaluyan guys Ginoo nga wag yung kabugtok-bugtok makakaon gyud. Sa kasipi. Isa ra gyud. Murag tagi-isa ra gyud may kabukan ni. Nay tubig arat ginabog. Di ay among saging guys, mga Ambirat be. be. Isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napu, 11, 12. Staring dai. Isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napu, 11, 12. Sakto ra. Sakto ra gyud guys. Sa isa. Tagi-isa ka buk, wa nay dugang. Daghana na lang tubig ni ron. Wa na gyud. Pakagwapong tao ni guys. Gwapo pa, buutan pa gyud. Buya binagod sa akong kumpare nga. Sa akong classmate nga kumpare si Manny Chris Ponte. Sa atong gitarista nga
Wapo pag yun guys. Nagdaka pag yung kalimukon. Para lang maroon na lingaw na siyang kinabuhi guys. Shout out din sa kang kuan, kang Sani Atibagos nga among classmate. Shout out dira sa Davao. Sani Atibagos ug sa iyang asawa maayong hapon. Ug kang Shani Garcia sa iyahang saging. Ug kang Sani Garcia dai sa iyang saging. Saan nanguha mig saging ha? Nanghid lang mi sa punuan ra, wa man kadiri. Ingon man si Parat. Parang naingon nga na daw dito yung guwang. Naingon mas Parat na daw guwang. Pwede na ni guys. Sugba sa bukid. Ay, si Kalings. Sus. Parat. Ikaw tawa. Hi, mga Kalings. Hi mga Hi mga kalings. Hi, si Kalings. Oh, hi Iskalings lagi na iya. Kaling. Mura taring. Hi Stareng. Taring naman. Kanindot. Apit na. Salamat mga kalings Salamat, si Kalings. sa sinugba. Kamay na lang. Agay na tangtang na. Salamat, si Kalings. Sa sinugba. Inugwa. Okay, luto na rat. Ay, lutoan na kayo guys, oh. Sinugbag yung bangos. At parit sana. Kuha naman sa himbis. Himbis Ang naman. himbes guys, may napagod. Pero ang unod, sakto rin yung kaluto. Prebiyag. No. Okay. Okay, mag-aulat na. Mana mga kalings. Mga unami. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa imong mga grasya nga gihatag nimo karong mga kantuhon Ginoo. Ania kami nga nagabisita kami sa balay ni Parat. Ug labi na gyud sa mga vlogger Lingling TV. Labi na gyud sa mga kaubanan. Katagaan mo lang kami mga kabaskugan pa sa mga lawas Ginoo. Katagaan mo kami mga grasya adlaw-adlaw. Palayo mo tanan kami sa mga sakit. Ito lang ang dalangin sa oras na ito sa pangalan ng Panginoon Hesus Kristo. Amen. Amen. Happy birthday. Ayun. Wow. Grasya na ni nga. Gatag sa Ginoo. Naunta mga kalings, mga kanongs. Kain tayo. Uy. Ay, saging. Saging ka. Bin! No. Kau na kay sa sunod na to, kung ano yung natay grasya, para po, sa nga na niya, lechon. Bakit? Bakit o kundi, baboy yun. Hey guys, napag may koko. Makakabuhi. Hindi ba ikaw flat? Hindi na magaman inong, kaya giubo man ka. Baso, inom na kang coffee ay? Inom mo eh? Salam, guling. Ano man eh? Gabo pa, gabog! Gambog, eh? Hindi na ko video. Na, nung. Aman. Muraog. Muraog. Nabes, muraog. 50. Kop. Muraog. Nadun nga. Ikok no. Ano mo kasi rin yun? Tilya lagi dahil ya. Inom mo Yun ko. na. Mayabu ha, sayang. Okay guys, mga may pasalamat sa Kang Nongs TV. So, di ang kuan owner of Nongs TV. Ug sa iyang pamilya ug kang ibing ug sa akong kumpare nga vlogger gyapon. Dagan salamat. Thank you all. Busog mats. Bye-bye. Bye-bye. Salamat. Bye-bye Ibing. More power Bing. More blessing to come. Dagan salamat sa duha ka sakong bugas.